undang nag-vlog, wala man ay pulo sa imong vlog. Agoy, dili jud ko mo undang og vlog kay ngano, kining pag-vlog nako, mao man ni ako ang kalingawan ba sa pag vlog arong malingaw ko pares aron. Kwan kining ako ra dinhi usa o nya boring kayo ay akong buhaton mag-vlog jud ko o pag-edit aron ma-enjoy sad ko og syempre dili man ako sa nag-start ko vlog wala man nako gyud gipaminsar ng kining sweldo ba sa dinhi sa pag-vlog apan mga kabertod sa tinuod lang ako ay nalipay jud ko kay ngano na-enjoy nako sa pag-vlog unya na pa koy sweldo na karon na nakoy sweldo paresan ni na kanang motor nga katong itom na kong motor napalitan nako to tungod sa pag-vlog nako mao ra gid na dili jud ko muhunong sa pag-vlog mao ra na padayon ra gyud. Bye bye.